Kung makasuroy ka og City of Las Vegas sa State of Nevada sa United States of America, suruyan ni kining lugar kay mao ni paboritong suruyanan sa mga tao nga maabot ring dapita ang Botanical Garden naa sulod sa Bellagio Hotel and Casino sa Las Vegas, mga amiga ug mga amigo. Nindot kayo sa dungon ang mga disenyo, ang mga pag-arrange sa mga buwak, sa mga suga nga dagitabnon nga niya diring dapita mga parente. Daghang tagdakita nga mga higala diri nga mutan-aw diri dapita apan mo ito nasigpatan nga naa sa diri sila si Kusino di Ganda, si Don Sindong ug si Rex Ricarte, mga paryente. Uy, parang kilala ko yun ah. Daniel